So sa ka. Kagwapo big niya best. Uy, Ha? Kinsa ba? si Jero good. Ay, crush ni mo? Oo. So, baya mi. Ha? Kaila mo? Ay, di. So, mi, pero di mi kaila. Pagtarong ba? O, lagi, oy. Kaila gani mi. Suod gani. Aon sa man? Ako ingnon? Ha? Aha? Ayaw, uy. Okay na ko nga magsigilag tanaw niya slayo. Ka-OA, ganin eh. Hala, sige. Tutukin na lang siya hangtod nga mo graduate ta. Ay, kanindot. Ugba na gid ang atong graduation. Maayo pa ka. Excited ka. Ako dili, cute. Oh? Anong di man? Di naman ko makakita ni Jero. Eh, mora na problema ni mo. Sa iyo na kayo na. Sulti siya kung nun sa'y gibati ni mo. O, tamay ba? Basta hindi, huwag nakagusto sa na siya ni mo. Unyag wa siya gusto na ako. Kung yung nakagusto ni mo, ha? Ay, mulalis pa gyud uy. Sige, good. Ugma, human sa graduation ceremony na to. Ako sing sultihan. Congrats na to, Jin! Yes! Woo! Congrats na to, Col. Uy, uy, naunsa ka, oy. Kinsa may gipangita ni mo? Taas mo ka ng liog ni Maria. Ha? Naunsa ka? Ay, nana siya, Paul! Patuloy siya dili na to. Kinsa ba, oy? Kinsa ba? Sa magwapa ko. Dili ko hagitan aon, Oh, ha? dilira. Naunsa man ka, oy. Kinsa ba imong... Go, go! Oh, mo, udi, ay. Bro, Jiro, congrats! Congrats, bro! Nalagay yung party yun ng gabi. Magpa-party si Mami before ko malagas na inaso. Oh, laing nasod? Ay, sorry, Ay, nag-apil-apil ko. ako na yung best friend. Jiro, si Jane. O, nasa isulti ni mo. Oh, saan na, G? Aha. Kuan, kanang, congrats. O pag ikaw mo magkatawa sa matabo gahapon, ha? Ay, nga wabi ganyan. Ubo ka lagi. Natukan ko sa kugalingon ako. Ang angdi. Bisa nung musulti na kasi mong feelings para niya. Ikaw naman kaningon nga. Ingon na nga, congrats. Mura may nigawas akong ba-ba-bi. Mo gani. Ako na lang siyang kalimutan, uy. Wala naman ko chance niya. Kana, mas maayo pa. Huwag ayaw sige gunahon na ng uyab-uyab, uy. Mag-enjoy ta sa atong kinabuhi. Nabitaw ko. Ita kapasagdan, uy. Yung maguyab-uyab na ka, saan naman lang ko. Di naman tabo nga mag-una ko guyab-uyab kay nimo. Iman, gina. Bantay, bitaw. Grabe ha namang kita ng inyong ka-close ni Jenak, no? Siyempre, ma. Since elementary, pabiya aming kaila. Maugani. Pero nako'y pangutanan ni mo dong. Unsa man na, ma? Nakabantay man ko nga imong tanang panahon gawas sa trabaho, tuarag yun ni Jen. Unya? Wa ka makagusto niya, nak? Oh, Kay kung magkauyab mang gani mong Jen, ay uyon kay Miss Papa ni mo, uy. Unsa man, ha? Recorded by Radio Mo TV. ama, oy. Pero pagludlood, diha, ma. Unsa may nakaluod, anak, nga gwapa man na si Jen. Oh, lagi, gwapa siya. Pero, ma, best friend na nako akong tanaw niya. Huwag di ko ma-inlove sa akong best friend mo, eh. Sige, kud. Ay, lagkasuko, nak, nangutan na ramang ko. Unta po ho, na anak kay babae nga ipaila-ila diri na mo, nak. Bitaw, no? Kabantay sa bitaw ko nga wag yung kaya gusto ang babae ba? Dili ka kabayot, Bes? Niyabag ka rin, Uy, wa pa na sa akong nahuna. Ang akong future, akong ginahuna karon. Na ako'y mayong plano sa akong future. Ano sa plano ni mo? Mularga ko sa lang nasod. Sure? Oo. Huwag adto na ko mo trabaho, bis. Huwag gani, na ko schedule. Kanus aman?
mag-shopping ka dito sa laing nasod na ka? Oo, ma. Ningawon ko nimo, bes. Mingawan sa kunin mo, bes. O, papadlong din ha, bes. Ikaw hinuon ay pabadlong dito. Ay, sige na, sige na. Suot na. Ay, lahir ganing adulting life na. Kinanglan nga ning kamot nga akong usa. Ang tuso ng kamungan, hindi sa lang nasod. Oh, Jiro? Wow, kahamis na niya. Nagidi ka dere? Oo, di na sa ko nagtrabaho. Doon ra sa imong trabahoan? Oo, dool ka. Oo. Natagi ko contact number ni Ubi para mag-contact kayo ta. Oo, sige. Okay. Dako ang nagkalain na ni Jiro nga niya na siya nagpuyo sa laing nasod. Puti kay siya. Ug hamis na kayo ang panit. Klaro kayo nga dagang magbabayang nakabusto ani niya da. Ako sa gano. Muhamis ba ka ang akong naong ani? Ang sama niya? Nabuang nakapuli. Ay, kalimtan lang naong ni Jerobi. Binuang man eh. Ha? Nakita mo Jero di ha? Ubis! Gwapo gihapon sa. O di gwapo pa kitog samot. Oh, anong may ibaw man ka? Sa tinood lang bes no. Sige na may chat-chat. Huh? Mo ba? Kinsa may niyo na og chat? O syempre ako. Gintruhan ako nga basin o magkita mo diha. And hangtod na nga rin, sige na kini chat-chat. Oh, O gabi ni mo bes. Nanguyab na ba siya na ako? tinuod? Yep. And of course, akong gisugot, uy. Maong kami na. Oh, Pero bes, ayaw pagsaba niya nga kay Bao ka. Please, okay? okay. Sige. Bro, out na ka? Oh, bro. Will ka? Asa man? Mag-boys night out na. Bro, nagkanong babae din sa atong table ko. Ay, kabala. Ako rin ba lang bayan na nila? Dili lang din sa imo, bro. O, bisag, pila ba ka, bro? Di lang ko, bro. I'm available. Uy, buhay ko eh. Kalood niyo mo. Lingaw na kay si Jero nga. Daga ng babae nga nagpalibot niya. Bro, Jero. Una ko, bro, ah. Uli na ko. Kaluoy sa kong best friend. Nagtuo siya nga loyal kayo yung uyab. Pero lingaw rin kayo sa mga babae dito. Ay, di sa ko magkig-uban-uban ni Bay Jero eh. Bahala siya. Mao ba? Wala na kay update niya? Wa na, mga 2 na kabuan. O sa kabuhan na sad kapin nga wala siya mo-chat na ako. Mo ba? Paabot ta lang. Basta nung mo pasabot tayo niya to nimo. Namaywag eh. Kiglaag na sa siguro ni. Hello, bro. Bro, magkita ta. Importante kayo. Muli ko sa Pinas, bro. Nga naman. Ay, nakapamabdos ko. Duha ka babae din, eh. Utsa. Niya si Jin. Nibaw na ba yun eh? Ha? Nahibaw ka bahay naman ni Jimmy? Oh bro. Naibaw ko kung giunsa ni mo pagbuang akong amiga. Bro, di lang sana ako siya sultihan na ni. Nabuang na ka? Hmm? Hangtod ka no sa maning buangon akong amiga ha? Mo na. Lingaw kay ka nga tapukan ka mga babae. Pero wa ka magunahon na unsay resulta ng tanan. Ug karon, na problema na ka. Diba? Anong lagot mo ka, ha? Saban, nagusto ka na, Jen? Nga, grabin kay ka makadupa niya? Nakagusto ko nimo. Unsa? Ambot. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon sa akong gibati pagkakita na ko balik nimo. Ug wa ko makasabot sa akong gibati nga nakakita nga gitapukan ka mga babae. Bro, O karon ako ni bati ani. Sorry. Sorry kay Jero.
Pero mas maayo pa, o magpalayo na lang ta sa usog sa. O palihog lang ha. Likay na nga akong best friend. Kaya ako siyang sultihan sa tanan. Wagi ko magdahong nga ma-inlove sa deg ko sa sama na kong lalaki. Pero, di na ko gustong paudayunan ng pagbatia. Maunili kay gidayin ko sa diyang na-confirm na ko nga akong debate. Sakit man, pero mao sakto. Dini na lang ko ito, ug dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kita mga higalang, taagi ni Paul na taga Hubay, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kita ngayon, awit nga nagalahan, ang akin ang mundo. Ang mga kaagi, kibahatan o dawa sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ning Tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong Kuya, sa sunod buwan, graduation na ninyo mga 4th year student, no? Unsa kay feelings, kuya, no, kung mupaso na sa stage? Unya, mudawat na ka sa diploma? Aw, usa pa. Siyempre, nindot yung feelings. Ako, kuya, excited na gyud ko mo graduate para mag-college na ko. Mga bitaw nga magtarong yung kag-eskwela para makagraduate ka. O makuha ni mo yung kurso nga gusto mong kuhaon, baby girl. Yak! Baby girl! Pwede, kuya, dili na po ni mo tawgon og baby girl. Luot kayo paminahon, uy. Daga naman ko, kuya. Para ni mo, daga na ka. Pero para na ako, baby pa ka. Ikaw ra yun ang akong one and only girl. Ah, basta, dili na ko baby, kuya. Cindy. Kuya RJ, congrats! Ni-graduate na gid ka high school. Mag-college na gid ka sa sunod abli, kuya. Wala ko'y kadungan ug ulian ni. Ay, ni mo Cindy. Ngano man di kuhaon kasi mong Kuya Jake ba? Kaparaygon ba di mong bataa ka? Ay, dili ko ni Kuya Jake, ma. Usapan mong ko na niya, bisog ako isa. Ay, pasagdain na lang na si Cindy, ma. Kay bawa ka bitawan na niya nga si RJ ra gyud ang iyang duulan pirmi. Ay, kabala ka, baby girl. Bisan og daan ako sa college, kuhaon og ihatod gihapon ti ka. Yes! Thank you, Kuya RJ. Love you ko ni mo, no? Ako di baby girl. Love man sa tika. Kakapaspod ko, be. Nindutaw gyud sa diploma ni Kuya RJ, uy. Makasuya gid kaayo. Cindy! Oh. Karam ko diha. Ano mo pa mo kamatog? Gabi ini kayo. Nagsigim kag tan-aw kong diploma, ha? Kanahan man ko magsiki og tan-aw, kuya. Kuya, unsay feelings nga nag-graduate ka unya? Kompleto ang tanan. Naa si mama, si papa, si Kuya Jake, ug si Punsoy. Happy kay Kusin nga kumpleto tang tanan. Magway kabutanan nga akong kalipay. Ako ka, kuya, kung mag-graduate na ko. Kompleto ka, ta? I mean, naa si mama sa akong graduation. Pareha sa imong graduation, kuya, good. Kompleto ta? Usay buot mo ipasabot, Cindy. Di ba, kuya, pag-graduate na ako sa elementary, si papa ra ang naka-attend sa akong graduation. Kasi si mama nagtrabaho pa sa Canada atong panahon na. Unya, sa sunod buwan, maglarga na po si mama. Maka-experience ka ako, kuya, nga mupasa sa stage, nga kompleto ta. Parehas karon sa imong graduation. Cindy, si Mama maningkamot nga makauli para makatambong sa itong graduation. O di ba ka,
sa importanteng adlaw sa itong kinabuhi. May mo ba day nga dili makaulis mama nga pinanggam kay kaniya? Pinangka gyud kuya. Cindy, Uwa man ko ka-feel kuya nga. Love ko ni mama. Masuko man kanina siya permin ako. Bisag wa ko isa nga kipuhat. Cindy. RJ, kuyugi ko be, manglakaw ta. Ma, mukuyag pud ko. Ay pagpuyo na lang diri sa bahay, Cindy. Panglimpyo nun diha. Tanawa oh, hugaw kayo ng bahay. Nang limpyo man ko ganiha, ma. Mahimo ba, Cindy? Ayaw kog surang-surang nga. Ma, Day Cindy, ayaw na lang pugsag sa mama. Sin, nanami! kuya, unsa inyong gidaan ni mama? RJ, isoda na atong mga pinalit. Ma, ang akong ipapalit. Nga ako new toys, ma? Oo, naa diha sa plastic. Ipanghatag niya na RJ. Uway, para ako, ma. Unsa may paliton nako nga daghan naman kay kag mga gamit diha. Unsaon pa man na nimong ubang gamit? Naalagi si Kuya Jake. Si Kuya RJ ug si Punsoy, ma. Ako, wa laki. Kasaba ba nimo, Cindy? Unsa pa may kikinahanglanon nimo, ha? Wa man, ma. Wa man di ay. Mahimo ba? Di na ka magsigsaba diha. Galabad ba ning uo nako, ha? Basin og ikaw ako mapahimungtan. Ini mama, oy. Nganong gyud ka, nga mura man na siya og dunay kalagot na ako. Nga wa man unta ko'y gibuhat niya. Kung makakita siya na po, mura man gyud og saputon siya. Unya maninga ag dayon. Unsa na lang ka akong buhaton, no? Nga dili masuko si mama. Kano sa pagka ako maka-feel sa love ni mama diri na ako. Recorded by Radio Mo TV. Ugma mulargan ako sa Canada. Og Cindy, kay ikaw raman ang babae dire. Ikaw na bahala sa imong mga igsuon. O, ma. Ma, pag-amping gid baya dito sa Canada, ha? At imanagin ang mga manghod nimo, Cindy. Kay si Papa nimo nibalik naman sa Manila para sa iyang trabaho. Ayaw gibaya nagpasagdi akong pinangga nga si Bunsoy, ha? Nakasabot ka ba, Cindy? Dako na ka. O kinahanglan responsable ka. Nakasabot? O, ma. Bye, ma. Don't forget to pray always, mama. Of course, baby. Sige, arin ako. Bye, ma. Bye, ma. Bye, ma. Hello? Hello, ma. Kumusta na ka, ma? Ma, na ako'y good news ni mo. Okay ra ko dere. Kamo, kumusta na mo diha sa Pilipinas? Ug unsa man ang maayong balita nimo nako, Cindy? Ma, nakadaog ko sa among school isip Miss Intramurals. Mao ba? Ma, hapit na among graduation. Oo, no. Hapit naman day ka mo graduate sa high school. Ma, makauli ka sa akong graduation? Di pa ko makatubag sa imong pangutana, Sin. Pero, nga naman, ma. Mananghid pa ko sa akong amo dire. Ug sige lang. Kay mutawag lang unya ko kung makauli ko sa imong graduation. Sige, ma. Magpaabot ko. Cindy? Naghila ka? Saan yung tabo mo? Anong naghila ka? Nanawag ko ni mama, kuya. Nangutana ko niya kung makauli ba siya sa akong graduation. Oo nga. Saan may sulting mama, ha? Wa pa ko na siya
sure nga makauli siya, kuya. Hilom na. Ano paghilak? Muli lagi si mama sa mong graduation. Isaad ko na nimo. Cindy, congrats! Graduate dito ang high school. Congrats, Ate Cindy. Thank you, Kuya Jake, Bunsoy. Cindy, huwag magkagwiga na. Graduation mo. Dapat happy ka, di ba? Huwag mo man imong gipangandoy nga makagraduate ka o niya makadawat og diploma. Dili ni mao ko gipangandoy, kuya. Nga mo paso sa stage, nga wa si Papa ug Mama. Sin, di ba, na-explain naman sa mama o nga nung wa siya makauli? Pero ni promise na nako, kuya, nga kompleto ta sa akong graduation. Cindy. Pero nag-expect ko mga mauli ka sa akong graduation. Sorry, pero di na ako mapugos ang akong amo. Pero nga noog si Kuya RJ nga ang muhangyo ni mo. Naaman lagi ka. Cindy, Ikaduha na nangigayon mga wa ka sa akong graduation. Pero kang Kuya RJ, maning kamot yung ka nga makauli para lang maka-attend sa iyang graduation. Pariyaman minimong anak, ma. Pero maski palabi manimo si Kuya RJ. Cindy, sabta ko. Kinanarbaho ko para sa inyong ugma. Sa una, mag-isabuti ka. Kanili ko gusto nga mag-away ta tungod lang ani. Pero karon man, dili na ni mahimo. Suma, sa birthday ni Kuya, ni uli ka. Pero sa akong birthday, tingog lang ang akong manunggan ni mo. Kay matod mo, dili ka sugtan sa imong amo. Nisabot na ko ni mo, ma. O karon ma, gusto ko nga masabot ni mo, pero murag unfair naman yun kaayo, ma. Kay bao ka, ma, para nako special ni nako. Special ni nga day kay mauni ang dugay na nakong gipangandoy. Pero parehas na mo ni Papa, wa mo sa akong graduation. Nga unta special day man ako. Nga unta kompleto ta. Cindy. Panalang ko sa mga bituin. Huwag kang lalayo sa akin. Harap Nakugid ko og kayo ubos ni Mama o Papa. Gusto man unta ko nga mosabot sa ilang sitwasyon pero nasakitan ko. Nag-expect ko nga unta, matry na ko og unsa kanindot ang mo graduate nga kumpleto ang akong ginikanan ug ma-feel po na ako ang pagmahal sa usa ka inahan. Pero bisag sakit, gimahal gihapon ako sila. E bisag unsaon, ginikanan ako sila. Karon nga matured na ko, hinahinay na ko nakasabot sa akong mga ginikanan. Tungod kay nakaibaw ko nga ang ilang gibuhat para ra usab namo. O karon nagtunghan ako sa college, o gihimo na ako silang inspirasyon sa akong pag-eskwela, isip akong mga ginikanan. Dini na lang kutob og daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga ikalang kaagi ni Cindy nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan dahil sa iyo. dahil sa'yo, sumasaya ang mga may kaibigan ako na totoo. Among kaagi kabahata na duwa sa radyo ni Jiracel T. Estalani o kapo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o may sukin ti paminaw, kinasingkasing kong dudapit sa papelaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagaw. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong
Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan nga handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Yamela, sa di pa ako usuban sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Destiny. Recorded by Radio Mo TV. Oyo ganya ta ha? Asa man day? Naaway Christmas party nga himo na nga itong mga classmates sa elementary. Mga tuta ha? Na, mauwaw ko day uy. Ay sus, nga nagot intong mauwaw man ka. Mga tuta, ano na ito magkita ba kung unsa na hitsura sa itong mga classmates sa una? Ay sige na lang oy, hapit na lang unya ko diri ha. Uy! Guys! Gusto na mo eh! Okay lang. Kamu? Ay, hello. Nakailangan ako. Hala, nakalimot dito nino. Isa ka ha? Si Jason ko eh. Ikaw ni Jason? Oo. Wala siya kumakailanin mo ay. Nga naman, di gwapo kong sama. Bitaw eh. Wala ka makailan ako kay gamay bigay ko sa una. Mau-cute. Pinakaroon dako na kaayo ka. Uya. Pero nalipay ko nga nakakita sa akong mga classmates sa una. Kikapuikit ko. Matulog lang ko. Uy, kinsa ni nanawag number man ni? Oh. Hello? Kumusta? Kinsa ni? Si Jason eh. Katong imong classmate elementary ba? Ay, ikaw din Soin. Di ka number na ko, oy. Secret. Pagtarong ba? Bitaw, Milay. Dito ko na ngayon sa akong banghod kay namsay number ni mo. Ah. Onya, nakay tuyo. Nanawag lagi ka na ako. Muha na unta ko sa inyo, ugma. Ha, nga naman? Muha lang. Ganahan lang kong makakita ni mo kasab. Jason. Anaon ka na ko sa inyo, ugma, ha? Ikaw? Salamat nila. Nakigatubang ka na ko. Unsa din mo tuyo, Son, nga ni among kitas amo? Di na ko mauwang sulti ni Mayni, Mel. Unsa man? I love you. Jason. May chance ka ko, Mel. Kalitan mo sa tanim mo, uy. Pwede ako sa manahon-naon, Son. Okay na, Mel. Waam sa ko magdali. Mapaabot man ko hangtod pinus ak maluoy na ko. Jason. Recorded by Radio Mo TV. Unsa man tong lalaki nga ni Anis ato, Yamela? Nanguyab to nimo? Oo, ma. Dili ka pasuko, ma, kung maguyap-uyap po. Oh, okay raman kung mag-uyab-uyab ka. Basta kay ayaw lang yung pasagdi ang imong pag-eskwela, ha ba? Oo, ma. Mel, bidugay naman di ko nga nanguyab mo. Wabig ka maluoy na ko. Kuan, Son. Subtan lang gud ko, Mel. Ang tinuod, Son. Naluoy mong kunin mo. Nga sa ato pa, ha? Uyab na ta. O, Jason, ako na kang gisugot. Salamat yun, Mel. Basta ho, ayaw ko pasakiti, ha? Oo. O yan nila, ako na isa adi mo. I love you. I love you too, Jason. Mel, panahon ko na ko ron sa inyo, ha? Nga naman? Hesta mo ko dali sa amo dapit sa lubog. Kuwaon ka, ha, Ron? Mag-aalis ka sa amo ba? Sige, Son. Kaya manangil sa ko ni Mama. Dili ko musugot. Ma, Ayaw paglaaga-aga. Kaya tingnan maunsa unya ka dito. uyab man ko na kung akong uyab, Ma. Usa pa, adlawan maroon. Ayaw lagi paglakaw. Kaya na ako'y tambungan ng meeting. Maong pagpuyo dinis ato, Yamela. Mel, asa na ka? Di ako sa amo, Son. Di na ko sa gawas. Ha? Tana? Son, dili tingali ka mo dayon, mi. Ha? Ano man? Di man masugot si Mama nga mulakaw ko. Ay, kadiyo tabi daw kayo ito. Gusto ko nga magkaadto sa kasamong dapit. Sige no? Sige na lang, uy. Tana.
inyong dapit, son. Ay, gusto ko din mo nga. Malingaw ka din sa mga. Hoy, Day! Yamela! Day, Dayan! Ito ako, Day! Ang ayaw kini ata, Day! Di ko ako Jason sa amo, kay gusto siya nga makaani ko sa ilang dapit. Maog yun. Kanindot na din sila, Day. Dayan, biyaan sa ka naman ni Yamela ha, kay ako na siyang isuroy sa unahan. Sige. Sige, son. Unsa man? Nalingaw ra ka din sa mga dapit? Lingaw ka ayo, uy. Day, Yamela. Nga na, Day? Giapas ka ni mama ni mo. Ha? Gahi ka yung ha? Di ba giingnan naman ka? Na ayaw lagi paglakaw, gisupak yung kunin mo. Ayaw lang kasuki si Yamela. Maghilom! Utrosag ka. Kung pa ni mo kuha ang akong anak, dili unta ni mo kuyog ni mo. Pauli, Yamela. Pauli ha. Kung dili ka gustong pakauwawan, di ka din Pauli! Pila naman ron na adlaw nga wa manawag si Jason ako. Sugad lang atong giapas ko ni mama sa ilang dapit. Wa na siya manawag na ako o mo-text na ako. Ako siyang tawagan, Bi. The number you have dialed is either unattended or out of coverage. Di naman ako makontak ang number. Ako ato na niyang igsuon, Bi. Black man ka ni Kuya Jason, Mel. Unsa? O ano kaya man ko na nagibuhat? Wa ko sige na sa gibuhat sa mama katong giapas ka. Unsa? Mao din ako siya makontak. Kay iya di kong giblock. Kuan Mel. Yes, Kuya. Makigbuwag ko sa nimo. Unsa? Paghilom ha. Gisakitan lang ko sa gibuhat ni Jason ako, ma. Huwag magkuisa. Ano iya akong gibuwagan? Kana kay iya kang gibuwagan. Wa na siya gusto ni mo. Ma. Mo ngayon na paghilak-hilak niya. At mana nang imong pag-eskwela kay hapit ka nang mo graduate. Salamat intang ginahuman na kiko eskwela. Og naka-move on na sa ko sa gibuhat ni Jason ako. Yamela, Ma? ikaw lang unay mahibilin din sa ato ha. Kay nami lakaw sa papa ni mo. Sige ma. Kay mamina lang sa kong handamanan sa usa ka awit. Bisan to, gusto ko kabuta. Nangandoy gyapon ko nga moabot ang babae nga tinuod nga magmahal ako. O kinsa dito ang ganahan nga mag-friend ako. Morning akong number. 0963-387-4167. Luuya sa kaagituhan na, uy. Ako na nawagan, Bi. Hello? Hello? Si Almar ni? Katong nagpadasan dumanan sa usa ka awit? Oo, ako ni. Kinsa din eh? Si Yamela. Pwede magig-friend ni mo? Pwede kayo. Ha? Makik-abot ka na ako? Oh, Mel. Di lang ko maingon nga makikita pa mo kay di mo ko kakita. Mag-abot lang tago sa kalugar. Sige, Mer. Abi ni mo, lipay kay ko nga nakikabot ka na ako. Ako sab, Mer. Nalipay ko nga nakita ka na ako sa personal. May isultiod ako ni mo. Sige, ansa man ha? Bala nagmasuko ka na ako. Gusto lang ko nga mahibaw ka nga love ti ka. Bisan tulog, di ka na ako makita no, pero ang akong kasing-kasing mo inagpugan nga love ti ka, Yamela. May paglaom ka ako? Parehas ni mo, Mer. May pagbati sa kunin mo. Kung mauna, kita na.
Ha? Omer, idawat ko ng imong gupra. Salamat, Yamila. I love you. I love you too. Bisan tuod o pagkulang ni nagkaila ni Almer pero nagkasinabot na lang among kasing-kasing. Sa pagkakaroon, nag-live-in mi ug nagplano na sa magpakasal. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ocean under the open sky, oh my. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chana. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Lucky. Lucky I'm in love with my best friend. Recorded by Radio Mo TV. Pagdali, Chon, kay manlig to. Una lang itukaw kay hinay man kumulakaw. Biyain na lang ko. Dili bidaw eh. Ako gud kang best friend. Ang binang bagbi. Ako'y daanar, dali to. Asa naman ni si Ryan? Uy, laro ko na si Paliton. Nya, kay kayo. Hoy, kulot! Kulot! Nya, nasabihin ko sa mangguli ay. Kansam ka din, kulot! Nara ko'y gihuwat. Tinatanaw na imong bukoy! Kulot! May pag mo nagpantihan siya na kay lukod tinatanaw na kulot! Nilak! Himi mo! Himi ka na! Himi! Uy! Isa ni Chon na, ha? Ano yung chawin? Anong lingon man kabi nga? Patihan ang akong buhok, be. Hawa mo, uy! Ba't naman? Di mo mahawa kay kulatahon to mo! Ba't naman, makulata mo, ha? Da, sibat lagi mo! Yun, ito na! Ryan, ngano ti ay na pinangga man kunin mo? Siyempre, ako ko tayong best friend. Di ko musugot nga, binuangan ka, Chon na. Salamat yan, ha? Ngayon kong nabanan, kung ay mapugal-pugal na ako, naagit ka nga mabantay na ako. Ako gitang bantayan pa ni Chon. Hangtod inigdako na to. Hain naman ni Ryan, uy, gutom na ba kaayo ko? Wala na! Ay! Sige mo, Chon. Nakuyawan ka, Chon. Isa ba di makuyawan, anangan, kalit malakag punga diha. Dali na eh. Nga ako na taki. Naparotay buhaton niya sa iman. Becho na, uy mo, Ryan? Ha? Dili, uy. Nga naman. Ang-ang. Pero din ko nang magkuyog. Sa una pa mong gabi magsigig kuyog. Elementary pa mi. Kay doon labi among bahay. Nga nananguta naman ka kung uya ba mi? Ganahan mo kong Ryan. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Di na ko siya tayo pa eh. Kagwapa ni Daisy, niya dili ka ganahan? Magbuti ka kung di ko ganahan niya. Unsa man di ganahan mas babae? Di ko ganahan babae. Unsa man di mong ganahan? Lucky? Basin. Ameo? Ha? Di ka maghibong magpauli ako? Una lang upauli na ko yan, uy. Ano yung gupo ng pauli? Masabli ka? Namang ko'y mukuyog na ako. Kuyog? Kinsa may mukuyog mo? Si Junjun, iya akong ihatod. Unsa day imong tuyo na ko, Jun, nga imo man kong gihatod. Na ako'y isulti ni mo, Chon. Unsa man na? I love you. Oh, May chance Chon. pa mo, Chon. nga nung mulimod man ko nga ang tinuod. Ganahan sa ko ninyo, Jun. Nga sa ato pa, payab na ta. O, Jun, ako na kang gisugot. Salamat, Chon, ha. Aw, mayo doon nga. May uyab na ka. Nalipay ka nga may uyab ako, best friend? Uy, lipay ko. Salamat, best friend. Ha? Dili ko ni mo ihatod ron? Sorry kayo, Chon, ha. Di ka na ko mahatod dun sa inyo. Nga naman, asa mo di ka? Magduwa mi basketball sa mga barkada.
pauli lagi mo ha. Nakadumdum na bitaw ko sa inyo. Oh. Ay, paitan, Junjun, uy. Di una pa man niya yung barkada kay nako. John! Suna! Oh, si Ryan. Oh, Huwag lagi kauban lagi. oo. Nagduwa mas Junjun ng basket. Ha? Kung sino duwa gud? Huwag mo gud magduwa og basketball ni John gud. Ha? Si Wakod. Wabi tao. Akong to nakitaan nga may ikulugan na yung babae. Tagalaing seksyon. O, unsa? Kayo ha? Isa ba? Salbahis ka? Imo na di ko giila, Junjun. Paingon-ingon pa ka nga magduwa kag basketball, pero wa di ay. May daay ni ka gikuyog ang babae, ha? Oh, Unsa man? Imo tong uyab? oo. Salbahis ka, Junjun! Sorry kayo ha. Sorry. Nagtuo ko nga. Nahikugma ko nimo pero wa di ay. Kaibog ra day feel na ko nimo. Magbuwag na lang ta ha. Junjun! Uy, Chuda, unsa pa ka di ka mo eskwela? Dili, ma. Mo-absent ko. Ay, unsa ba'y nahitabo ni mo nga duha ka adlaw naman ka nga wa mo eskwela? May eskwela lang niya kung mukhang ginahan ko. Ayo! Uy, si Ryan man ron. Dayon dire dong! Mausap ka nga. Walang ka maskwila. Ay, istoryahin ang amiga ni mo Ryan kay napakoy buhaton. Walang ka maskwila. Muundang na ko yan. Mundang ang eskwela. Tungod lang kay gibuwagan kang dundun. Ryan, sakit kayo yung kibuhat na ako. Chuna. Ayaw gilaki ng tao nga. Huwag maghatag o bilin ha. Paso, dito tingali sa higayon nga magkabuwag. Kay kita tingali ang para sa usa-usa. Panahon na tingali nga masulti ko na mas tinuod. I love you, best friend. Best friend? Pagkabata pa ta, love na ka na ako. Di ba nangutaan na ka na ako? Ganong makuyuyap? O may time pa nga, yun kong gitupo ni Daisy. Pero di ko ganahan niya kay ikaw nga akong gusto. Ryan. O atong nagkauyab mo ni Junjun, sakit na yung akong duga na to eh. Pero ako lang gagawanta. Ganun mo man ka manguyab na ko, Pi. Na-love man ka ako ni mo. Oo nga, basinog masukukan ako. Ginawa niya akong nagad na ako. Ganun day. Napsadi ko niyo. Love man guti ka. Nalain sa kayo kung ako manguyab ni mo. Oo nga. Kita na? Sige. Kanya, balik nag-eskwela ha. Kinahanglan nga mahuman gid eskwela. Ron, natin man yung future. Oh, Ryan. Okay. Iyog naman ta. Dili ko gusto nga napay masakit mo. Salamat. I love you, best friend. I love you too, best friend. Do you hear me? I'm talking to you. Across the water, across the deep sea, I'm trying. Nagkauyab mi ni Ryan. Ug wa sa gumagmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Sa pagkakaroon, nagpabilin pang lig-on ang among relasyon. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Naging may hikalang kaagi ni Tuna na taga Davao City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regulan. Lucky. Lucky I'm in love with my best friend. My father would lift me high. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit.
Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Boyet. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. Wa lagi ko baka palit kay way baligya nganong ako may basulo nimo. Kinsa man basulo ako ha? Di mo kaadlaw nga mga kadinis ba? Nag-away ni sila sa mga magpapa. Makakalip og para pagkaon ako din eh. Ay daon sa baya itaw ka. Sino unsa? Ha? Pila magunsa mo tayo ni? Magyan na tayo ni? Ha? Bahala ka diha oy. Kana sa di pa ka magpalit nga gikan ng takantos gawas. Ayaw pag kusod ko sa kwarto. Di ko ganang maminaw nilang mama o papa. Magsige lang away. May tagbato. Sige, sige. Anong gihanan mo ko nimo ko? Napatan ko nimo? Sige, napatin ko. Ha? Buyet, matadong. Ma? Lung paminaw maayo na ko ha. Ma? Nanonood ba mo kag mga bag? Di na ko kaya ang batasan sa imong amahan to. Mulayas na ko din eh. Ako? Balik ko na ti anak. Kung makakita na unya og trabaho, balik ko ti ka ha. Di na gini magkasinabot sa imong amahan. Pero nila ko niyang biklan kay naamang ko na sila ing babae. Unsa ma? Maong maningkamot na lang kipog ako para natong duha. Paabuta ko kay balik ko ti ka. Karon nga, wala sa mama nimo. Layas na gid siya kay wala mi siya kagwanta sa tong kaimtan. Gusto ko nga makato na ka sa mga liuko no disbay ha. Magpinabangay panak. Oo pa. Sagdi na lang sa anak Boyet, uy. Ang importante nga gipapadayon tag-eskwela. Dapat asad. Di pwedeng pasagdan ako ng baskwela kay mao na ipangandoy ni mama para nako. Gusto ako nga nikuha niya nako. Nako ikapanghambog niya. Unya, unsa may plano nimo karon? Uyon-uyon na nasun ako sa papa. Bisan og naglagot ko niya. Boyet, Nak, nako importante isulti nimo. Ug unta o tiranin nimo ha. Unsa man ha? Naasahin ko og laing lugar sa akong trabaho ug di man ti ka pwedeng dadon. Ibilin lang ti ka ni lolo nimo ha ug magpadara kong kwarta. Okay ra ba nimo? Aw, okay kayo ba? Payo kay wayo di upasag di mo pag-eskwela to. Bisan o ikaw rin usa mo na ning kamot kay wa dili ay mo mama o papa. Di pa ko nga malipay gud sila. Imo kibuhat karon. Ibuhatin ako para ni mamalo. Ha? O sipot mo ipasabot. Wa? Tuod eh. Nakita mo sa isuon si mong mama na siya number nga gihatag. Naman kay cellphone, di ba? Ulo. Tawag eh. Pasig, numero na ni mama ni mo. Hello, kinsa di? Ma? Oh, buhi, ikaw ni Doog na. Oo, ma. Ano sa ko ni magkuhaon, ma? Salamat na nawag na yun itaon ka. Pananghin anang way buangod ni mong amahan kay kuhaon na tika karon. Recorded by Radio Mo TV. Dili ko musugot. Ngayon dili man. Muipon kasi mong inahan nga naa naman to ilang pamilya. Igdautas, mama, ha? Imo mo ipasa ni mamang sa ano? Sugot ka sa dili. At ko mo po yung uban ni mama. Dumbuyet si titularin nimo ug ang imong igsuon sa Jason. Unsa igsuon? Nakilaing anak ma? Daghan kay og nahitabo sa akong kinabuhi dong. Hinahinayon lang unya ka sa pagpasabot ha. Dali, dadon ka sa imong kwarto. Wa siya'y kwarto. Addo siya sa garayan pagkatulga. Pero Han, daghan kay klamok dito. Ingano man.
Wa ba di siya maanad og ingunan ang kalantong? Sige. Doon, dali. Uban ako, dali. Nak, pasensya na ka. Di ko pwedeng mukontra ni titularin ni mo kay siya mo nagbuhit na mo. Oo, okay na ma. Ang importante nga, nag-uban na ta. Salamat sa pagsabot, Dok. Sige na, katuog na. Kinapakidag kang buhaton nun, Ukma. Ma, humana kong labay sa mga basura. Nakapamubo na sa kus mga tanong. Pwede na akong malakaw, ma? Asa magurog ka, boy? Muskwila na ko, tito. Happy na ako malate. Dili. Dinihi ka ra. Ha? Pero ang akong pag-is... Mundang nagkag-eskwela. Mao'y isip bayad nimo ang pagserbisyo nimo dinhina mo. Lain masugayog papuyon na tika dinhi unya hayahay ka ra kayo. Dili pwede, tito. Dong, Buyet. Dali. Mag-istorya una, dali. Unsa? Musugot na ka mga mundag og eskwela? Naku, ko'y mahimo. O kung musupak tang duha, basik kitang duha na kitunya may papahawa o ni titulari ni mo. Ganun di ba? Maglain lang tayo. Mupahawa ta din eh. Unya magalisod-lisod na sa ta, ha? Kana mo'y dili pwedeng mahita po. Mahatag ni titulari ni mo ang tanan akong gusto. O dili pwede nga mawa ni nako. Bisan pag ako nga imong anak mo'y mag-antos. Okay ra nimo, ma? Pasaylo ako dong. Pero kay kapoy na kayo sa kinabuhi nga pobre. Ibaylo nga di ko nimo kwarta, ma. Abi ba na ko pinangga ko nimo? Ikaw mo'y hinungdan nga no nagalisod-lisod ang akong kinabuhi. Kaya sa'yo kong namapos ni mo. O karon, panahon na sad nga ako ng kaugalingon ang akong una-unaon. May ubos kis mama. Nagtuko ko nga pinangga ko niya. Ang mga pasangil niya ni Papa, iya din binamatan. Nakonsensya na inuwan ko sa akong ibuhat ni Papa. Mas maibag, mauli nila kong balik dito ni Lolo. Salamat kay niuli ka na ka. Pa, sa ilo ako. Nagbrainuwash ko ni Mama. Huwag ko magtuo nga. Iyara din ka o galingon ng iyang giunaw na. Mairasad nga nita boto. Aron mahibaw gyud ka unsa gitinuod. Oo pa. Huwag di naging mahitabo nga. Mubalik ko dito ni Mama. Bahala og dili ta kwartahan pa. Pero tinanggap mo ko nimo. Sorry kayo pa. Back when I was a child. Diretso kong dapig sa kong inahan na wa man lang ko maminaw sa side ni Papa. Gidumtan ako ang tao nga wala yung gibuhat kundi ang pagpangga lang nako. Karon nga nigawas na gid ang tinuod nga kolor sa kinahan. Di na gid ko magpadakon kung sa may istorya niya. Din hinalang kutob o dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kinumay hikalan kaagi ni Buyet nga taga Alugin, San Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagaluhan. Dance with my father. If I could get a dance with Ang maong kaagi gibawatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Cain ug gabay sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga suking tipaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawag lang ko sa pangan nga Monet. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapag ako ay nagmahal. Recorded by Radio Mo TV. Troy, magdus ko. Usa?
Ay, kung ginagawa ka mag-inom og pills. Troy, May baw kang di pa ko andam sa obligasyon isip ko sa kamahan. Wa pa ko matagbo sa akong pagkaulitaw. pero ato man yung tinayuan. Ato, ingay no na tiniyuan mo. Tuyo gini mo pamagdos ka. Aron anha ko magapos nimo. Troy, Ipakuha na bara. Pero kung dili ka, problema na nimo. Dili ko mo barog na. Barugi na nga ikaw ra. Kay kagustuhan na nimo. Troy. Hala, unsaon man na? Unya, mapating kasi mong papaana. Di kung may baw siya mabdos ka. Unya, dili pa kita barugan, Troy. Ambot lang dayo eh. Galipog na piti ko sa kubuhaton. Ato ano na ang pamilya ni Troy, day. Sultihi ang mama o papa na mabdos ka o si Troy may amahan. Maayo ka, day. Unsa? Mabdos ka? Ug dili ka barugan ni Troy. O, tita, tito. Sorry ninyo nga ni anhi ko. Wa may pao si Troy nga ni anhi ko sa inyo kaya nahipaw kong masuko siya. Gusto unta niyang ipakuha ni akong gimabdos pero dili ko masugot. Ay, ang taon. Kada kung saan ang iyang nahuna-hunaan. Wala gyud ko mahibaw sa angay na kung buhaton anak-anak nimo. Ang bahis ko di bata. Oh, diya na eh. Maupay pag-abot. Tituti na. Troy! Oh. Ngunit? Diya ka? Ikaw ba? Gago ka gid no? Kung sa plano nimo, ha? Imong ipakuha ang bata. Nabuang ka na. Naunsa ka naman in town, oy, Troy. Di pa dako man unta mo na mugtarong sa imong mga igsoon. Pero ambot og diin ka kahanang imong kinaiya. Imong mga igsoon dili man ingon ana ba? Ikaw ra ginalahi. Ma. Baruginis mo nit, ha? Kung dili ka gusto nga palayason ka na mong mama ni mo din eh. Pa. Ayaw mig supa ka, Troy. Kana kung naa pa kay respeto na mo isip imong ginikanan, barugi ang imong gibuhat. Ma. Salamat ha nga. Nag-usap ka para na mo ni Inday. Ako may angin magpasalamat ni mo manit. Tungod kay wagid ka ni give up na ako. Tungod kay love ka ayati ka. Ug buhaton ako ang tanan aron di ka magmahay nagpakaslam ko nimo. Ay, pwede ta. Siguro, may maning manawag. Hello, ay. Oh, mau ba? Oh, sige, sige. Manangit lang ko sa akong asawa, ha? Oo, lagi. Mo-text lang ko. Okay, bye. Sige, bye. Nga naman ko na doon. Ang samay tuyo ni Ronnie. Wanday, okay na nimo nga muato ko sa ila. Birthday man sa iyang asawa, good. Taod-taod na sad good nga, wa mi mag-adjam ba. Sukad lang nga, naminyo nami. Mao ba? Okay ra uy. Basta ayaw paggabi ug maayo ha. Ayaw sa palapis inom. Unsa kay maayo, kuyog na lang ta. Ayaw lang dum uy. Ani ra ko sa ato. Mababay ito is Inday. Gibaw na sa taning imong anak nga di ni ganahagsapa. Mausad. Pag-amping dito ha. I-greet na lang ko happy birthday sa asawa ni Ronnie. Sige ni. I love you. Ay, bukoy, sakot ka sa kong pilang ba? Uy, love ka ni Papa na ka. Balik ka sa Papa, ha? Sige na lakaw na. Badili ko gusto magapian ka. Sige, day. Maayo ka ni kay
Na okay ra gid mong Troy day no? Maulaki day. Nalipay kay kus iyang gipakita mausaban. Di na pareha sa una. Maulaki. Kay kung ako mo ina sa mong lugar niya, parehas lang gyapon sa una. Na, dili gid na magsilbi na ako. Makigbuwag gid lagi ko, bahala na. Lahi-lahi sa taday. Kay ako mo-fight ng gid ko. Bahalag lisod, bahalag sakit. Lahi gid taday. Kay ako, bisag unsa pa nako ka-love ang usa ka tawo no? Pero kung tan-aw na ako nga ako ra may ni fight sa among relasyon, aw dili na ako pagsunoy. Lisod pod kung ikaw na lang may nahigugma sa imong pares, di ba? Unya siya wa na. Day. Recorded by Radio Mo TV. Bay, ayun lang kong pabutas pa niya ako na. Birthday sa akong kauban sa trabaho, ni Imbitar. Mao ba dong? Sige dong. Sige na, ato na ko ha. Kaya tingalig maliit na ko. Sige, amping. Sa ganso naman iyang mga lakaw. Di na lang gali halos manangkid. Nilakaw na sa day si Troy mo, net? O, ma. Ay naunsa ba yung tao ng bana ni mo eh? Nigara naman sa nagsugod. Ma. Bisag ako ng anak si Troy, no? Pero ako'y salig sa mga lakaw anak niya. Panidin ang bana ni mo. Tingalig doon na nagikabuang ang lain. Ma. Ay, nakatuog na siya. Anong kikulpaan mong kiko? Ay, yung cellphone. Nadakit siya online. Akong kuhawan. Maghinay lang ko katingali makamatman siya. Ay, nakuha ko na. Mamasa ko sa iyong messages. Halos gikan man yung Ronnie tanan yung message. Ako basawin. Naipaw ko sa imong kabuang bay. Traidor ka nga pagkaami ko. Ha? Kung ano kung naka-text man si Ronnie ingon anin ni Troy. Suot man kayo ni sila. O kauban magit sila sa trabaho. Saan magkahinahita po? Nakaluto na ko sa atong pamahaw. Dali na, kao na. Wow, kalami ko na ni. Tusinog itlog. Oh, ano naman ka? Doon na kayo problema? Dong, nalang ko ipangutana. Oo, saan na? Samtang natuog ka, akong di kuha imong cellphone o namasa ko. Oh. Nakita na ko ang message ni Ronnie. Gitaksan ka niya, traidor. Ngano? Dunay problema? Ay, wara oy. Gara-gara ra nga text niya eh. Tingalig na akay wag gisulti na ko, ha? Wa lagi. Kagahi ba ni mag-uwi? Ug sa sunod ay pangilabot og cellphone ha. Hindi na bagay ko mangilabot sa imo. Troy. Ug kung di pa ka mukao diha, paawas ako tubangan eh. Makaguba ka gadlaw da. May ba akong doon nagkakitakot na ako, Troy? Na-sense na ako nga doon nagkakitakot na ako. Uy, niya ka magdinis gawa sa mong opisina, Amrit. Nagpabot kasi mong manlaking bana. Ang gabi naman. Huwag na maulisin niyo. Mabang niya ka, tawag kay nagduda ka, ha? Ronnie, ang sama na pagka-istorya ka. Guwapa man ang ka. Nabili pa sa tanahon. Murag guwapa agi anak. Ronnie, mahimo ba? Buhi lang ko. Imo ba nagikapika pang ubukan? Nga nung makagwan pa ba magkanang imo ba na? Uy, nawa man ay ayo. Ronnie, unsa pa? Uy na ko kasawa! Dili ka ang isumba. Uy na ka pasawa! Roy! Roy, gusto na! Gusto na! Kini sa imo? Ronnie! Please, unong na mo! Kaya naman, ha? Ibalay ko pwede mo hikap sa mo asawa. Pero sa akong asawa, pwede kang mo hikap, ha? Troy, unsa di ka tinuod, ha? Unat, pare,
parehas tang gibuang sa itong mga pares. Ang tanan na imong may laking bana. Kung wa ba siya gitago ni mo. Unsa pa ba ako buhaton? Ha? Kuwag pa ba di ay? Munit, sorry. Sorry kayo. Pasaylo ako. Abi man ako nagpako na ka? Ano ba? Unsa ba isa? Ano ko ni mo? Unsa? Munit, huwa kay sa... Iyan ako ang sayo. Iyan ako. Sakit kayo, Troy. Sakit kayo. Pasaylo ako ni. Pasaylo ako. Monet, kung gusto ka na mo pahawa o bubiha sa akong anak, dili ko ikaw mabaso. Hawa kay angin kabalakan tungod pinakasabot ka ayo ko di mo. Ma? O nga no? Tungod ba kay anak ti ka nagtuo kag mulaban ko di mo? Kung ako pa naas mo ka sa imong asawa no, Troy? Hagbay rin yung kong ibiya ni mo. Ang butang ba na unsa ka o giunsa ni mo paghuna-huna? Pamilyado ka na? Wa man lang ka makonsensya sa imong gibuhat, ha? Samtang imong asawa nagpaabot nimo sa pagpauli, ikaw nagpalami kas lain. Asa naman ko na imong utok, ana? Maong ikaw, Monet. Biya kung tanaw nimo mao'y sakto. Basin pag makaamgol ni sis iyang sayop. Day, munit, pasaylo ako na. Pasaylo ako. Unsa na may desisyon nimo, Monet? Ma, di na ko kaya. Kung nasakitan mo kas kibuhat sa imong anak na ako, ma. Mas masakitan ko kung mawa siya ako sa higpit. Monet. Day, munit. Ako nagpakasal ni Joy aron mo give up sa ingon inilang kasayon. Banalan ako siya ma ug may anak na mi. Dili ko gusto mo give up sa mong kaminyoon. Dili ma. Monet. Dili pa ako militan ng asawa parehas na akong mindset. Pero siguro para sa uban makalagot. Makalagot ay huna-hunaon kay lagi martir ako nung kaayo ko. Pero mahal ako si Troy. Sakit man, pero malipayon ko uban niya. Dini na lang ko to. Daghang salamat. RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Monet nga taga San Carlos City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kinaguluhan kapag ako ay nagmahal. Kagwapo with me best, uy. Ha? Pinsa ba? Si Jero, good. Ay, crush ni mo? Oo. Sood ba mi? Ha? Kaila mo? Ay, di. Sood mi, pero di mi kaila. Pantarong ba? O lagi, oy. Kaila gani mi. Sood gani. Aon sa man? Ako ingnon? Ha? Aha? Ayaw, uy. Okay na ko nga magsigilagtan-aw niya slayo. Ka-OA, ganun eh. Hala, sige. Tutukin na lang siya hangtod nga mo graduate ta. Ay, kanindot. Ugba na gid ang atong graduation. Maayo pa ka. Excited ka. Ako dili, cute. Oh? Anong di man? Di naman ko makakita ni Jiro. Eh, mora na problema ni mo. Sa'yo na kayo na. Sulti siya kung nun sa'y gibati ni mo. O, tama ba? Basta hindi, nakagusto sa na siya ni mo. Unyag wa siya gusto na ako. Unyag nakagusto ni mo? Ha? Ay, mulalis pa gid, uy. Sige, good. Ugma, human sa graduation ceremony na to. Ako siyang sultihan.
Jen! Yes! Congrats na to, Col. Uy, naunsa ka ay? Kinsa may gipangita ni mo? Taas mo ka ng liog yung Maria. Ha? Naunsa ka? Ay, nana siya po! Padulot siya dito na to. Kinsa ba? Uy, kinsa ba? Unsa man, gwapa ko. Dili ko hagatan awon, Oh, ha? dili ra. Naunsa man ka? Uy, kinsa ba yung Bro, bro! Mo po di ay. Bro, Jiro, congrats! Congrats, bro. Nalagay party yun lang rin. Magpa-party si Mami before ko malagas lang naso. Laing nasod? Ay, sorry, nag-apil-apil ko. Ako na yung best friend. Jiro, si Jen. O, nasa isulti ni mo. Saan na, G? Aha. Kuan, kanang, congrats. O, pagi ka mo magkatawa sa natabo gahapon, ha? Di nga, wabi ganyan. Ubo ka lagi. Natukan ko sa kugalingon ako. Ang angdi. Bisa musulti na kasi mo feelings para niya. Ikaw naman kaningon nga. Ingon na ba nga, congrats. Mo naman igawas akong baba, be. Mo gani. Ako na lang siyang kalimtan, uy. Wala naman ko chance niya. Kana, mas maayo pa. Huwag ayun, sige, gunahon na ng uyab-uyab, uy. Mag-enjoy ta sa atong kinabuhi. Nabitaw ko. Ita kapasagdan, uy. Yung mag-uyab-uyab na ka? Saan naman lang ko? Di naman itabo nga mag-una ko guyab-uyab kay nimo. Iman, gina. Bantay, bitaw. Grabe ha, nabanggit anang inyong ka-close ni Jenak, no? Siyempre, ma. Since elementary, pabiya aming nagkaila. Maugani. Pero nako'y pangutanan ni mo dong. Unsa man na, ma? Nakabantay man ko nga. Imong tanang panahon gawas sa trabaho, tuara gyud ni Jen. Unya? Wa ka makagusto niya, nak? Kay kung magkauyab mang gani mong Jen, ay uyon kay Miss Papa ni mo, uy. Unsa man, ha? Recorded by Radio Mo TV. Ama, oy. Pero pagludlo, diha, ma. Unsa may nakaluod, anak, nga gwapa man na si Jen. Lagi, gwapa siya. Pero, ma, best friend na nako akong tanaw niya. Huwag di ko ma-inlove sa akong best friend mo, eh. Sige, good. Ay, lagkasuko, nak. Nangutan na ramang ko. Unta po ho, na anak kay babae nga ipaila-ila diri na mo, nak. Bitaw, no? Kabantay sa bitaw ko nga wag gyud kay gusto ang babae ba? Dili ka kabayot, bes? Niyabag ka rin, Uy, wa pa na sa kong nahuna. Ang akong future, akong ginahuna karon. Na ako'y mayong plano sa akong future. Unsa man plano nimo? Mularga ko sa laing nasod. Sure? Oo. O adto na po mo trabaho, bis. O gani, na ko schedule. Kanus aman? Amping ka dito sa laing nasod, nak, ha? Oo, ma. Mingaon ko nimo, bes. Mingawan sa kunin mo, bes. O, ay pabadlong din ha, bes. Ikaw hinuon ay pabadlong didto. Ay, sige na. Suot na. Ay, lahir gining adulting life na. Kinanglan maning kamot na akong usa. Ang tuso ng kaningang, dili sa laing nasod. Jiro? Wow, kahamis na niya. Nagidi ka doon, eh? Oo, di na sa ko nagtrabaho. Doon ra sa imong trabahoan? Oo, doon ka. Natagi ko contact number ni Ubi para mag-contact kayo na. Oo, sige. Dako ang nagkalain na ni Jiro nga niya na siya nagpuyo sa laing nasod. Puti kay siya. Ug hamis na kayo ang panit. Klaro kayo nga dagang nagbabayang nakabusto ani niya da. Ako sa gano. Muhamis baka ang akong naong ani, ang sama niya. Nabuang nakapuli. Ay, kalimtan ang naong ni Jeremy. Binuang man eh. Ha? Nakita mo Jero di ha? Ubis!
Gwapo gihapon sa. O di gwapo pa kitog samot. O, nganong naibaw man ka? Sa tinuod lang bes no. Sige na may chat-chat. Mo ba? Kinsa may niuna og chat? O syempre ako. Gintrohan ako nga basin og magkita mo diha. And hangtod na nga rin sige na kini chat-chat. O, Og abi ni mo bes. Nanguyab na ba siya nako? tinuod? Yep. And of course, akong gisugot, uy. Maong kami na. Pero bes, ayaw pagsaba niya nga kay Bao ka. Please, okay? Okay. Sige. Bro, out na ka? Oh, bro. Buyo ka? Asa man? Mag-boys night out na. Bro, nagkanang babae din sa atong table good. Ay, kabala. Ako rin ba lang bayan na nila? Dili lang din sa imo, bro. O, bisag, pila ba ka, bro? Di lang ko, bro. I'm available. Buhay ko eh. Kalood niyo mo. Lingaw na kay si Jero nga. Daga ng babae nga nagpalibot niya. Bro, Jero. Una ko, bro, ha. Uli na ko. Kaluoy sa kong best friend. Nagtuo siya nga loyal kayo yung uyab. Pero lingaw rin kayo sa mga babae dito. Ay, di sa ko makig-uban-uban ni Bay Jero eh. Bahala siya. Mao ba? Wala na kay update niya? Wa na, mga 2 na kabuan. O sa kabuan na sad kapin nga wala siya mo chat na ako. Mo ba? Paabot lang. Basta nung mo pasabot taon niya ito ni mo. Namuhiwag eh. Kiglaag na sa siguro ni. Hello, bro. Bro, magkita ta. Importante kayo. Muli ko sa Pinas, bro. Nga naman? Ay, nakapamabdos ko 2 ka babae din, eh. Utsa, niya si Jin. Nibaw na ba yun eh? Nahibaw ka bahay naman ni Jin? Oo, bro. Nahibaw ko kung giunsa ni mo pagbuang akong amiga. Bro, di lang sana ako siya sultihan na ni. Nabuang na ka? Hangtod ka na sa maning buangon akong amiga, ha? Mo na, lingaw kay ka nga tapukan ka mga babae. Pero wag ka magunahon na unsay resulta ng tanan. Ug karon, na problema na ka. Diba? Anong lagot mo ka, ha? Saban, nagusto ka na, Jin? Nga, grabe kay ka makadupa niya? Nakagusto ko nimo. Unsa? Ambot. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon sa akong gibati pagkakita nako balik nimo. Ug wa ko makasabot sa akong gibati nga nakakita nga gitapukan ka mga babae. Bro, karon ako ni bati ani. Sorry. Sorry kay Jero. Pero mas maayo pa. O magpalayo na lang ta sa usog sa. Ug palihog lang ha. Likay na nga akong best friend. Kaya ako siyang sultihan sa tanan. Ibibigay Wagi ko magdahong nga ma-inlove sa day ko sa sama na kong lalaki. Pero di na ko gustong paundayunan ng pagbatia. Maong nilikay gidayon ko sa diyang na-confirm na ko ang akong debate. Sakit man, pero mao ni sakto. Dininalang ko ito, ug daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao gid ang mga higalan kaagi ni Paul na taga Hubay, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan kung akin ang mundo. susungkit ng mga bituin para lang makahin. Ang mga kaagi kibahatan daw sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala o mga suking tipaminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Saka Awit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, kagang salamat sa inyong